Shem Vlog. Ayan na guys. May asparagus tayo, may nayupak, may cabbage, may carrots, dududun. Gulay na napaka-healthy talaga na gulay. Gulay is life. Ayan guys. Lagyan natin ang oil. Ayan. Kunting asin. Ayan. Ayan. Tapos na siya. Tapos na siya guys. Wow. Maya patayin na natin kasi luto na din siya. Ayan. Pinisa ko lang yan sa sibuyas, sa bawang, sa may carrots, asparagus. Ayan.